Nya, sa iyaw lang kita. Ang ina siya, yung ting kontak din o ano yan. Oh, Bali daw siyang ipansang gamit gamit siya pag Gamit siya. pray sa word of God. Then ang Holy Spirit tayo sila. Nasa iyaw. Ang Diyos lang. Lagi man. Tidak tahu lang. Siya. So sa inyo, parang maibulak na to, parang mga tao. Mauna na iyang ginagamit. Bible yan yung kulang pa nila iyang ginagamit. Nakita ko dito Ang tubig. Ang tubig na sarap na po. sa mga litra. Nya, mauto yung nakita. Oh, pagpasabot ato nga Bigyan, no? Ginoo. Pero naalat sa kita. Sa mga anak ka. Ang nakon sa kong heart ba. Nya, sa iyaw lang kita. Ang ina siya, yung ting kontak din o ano yan. Oh, Bali daw siyang ipansang gamit gamit siya pag Gamit siya. pray sa word of God. Then ang Holy Spirit tayo sila. Nasa iyaw. Kita niya. Ang word sa Holy Spirit. Nakon man ako, ma-discern. Kung sa may mong rin Nakon mo po, charismatic mo. Kasabot ka na, mang pagkat katuloy ko na sinasolusyonon. for Christ ka. Oo, daghan na ko nakuha niya sa bahit Bible. Pero ang pan ang tinuod na tao nga gasar, Hindi pa nakaabot mi din at least baka nalipay sa mensahe. Oo, noon kami pa wala man hapit din. Gabasa ko po lang sa Ginoo tapos Salamat oy. gatras ko Ipandungan ti ka, ha? Spirit. Kalang nagpandong ko ninyo, dohig lang na sa Espiritu kay Gunoo mo, no? Sa kwan, ikaduhang sulat ni Pedro. Ang kalibutan karon naglagon sa kalayo. Kay kani ato gilaglag sa tubig. Basahan ko na ninyo. Ikaduhang sulat ni Pedro. Late ang mga Ipadala lang ko. Pialag ko nga naisabon. Kita gid ako mga Padala lang ko. Oy, ulipon ko ninyo. Manhig ako panyo dire. powerful man. Kung wala ko Pero nito kana sa ng kalibutan. panyo is kwan sa Holy Spirit good gamit. Handkerchief. Ganing water tayong gyapon na Holy Spirit. Oh, manambal siya, hilingan niya ang tubig. Maura na ang Hindi ko tambal. maayo kung wala mo ipagtuo. Bitaw. Diri na ko nakita sa iya ha. Simple ra. Oh. Simple siya nga pagkatao pero ang moving sa Holy Spirit is Di mo ni Day? Kay gigamit man siya sa espiritu sa Ginoo. Tama iyang giingon ganina nga. Si Kristo tuwa na sa langit. Nagpadala siya og Mesiyas aron maghatag og mensahe bahin sa Biblia. Ipasabot niya sa atuwa. Ya ano ikaw. ka discerning spirit kana kwan ko sa Ginoo. Ma-discern ako tao nga Na si Kristo sa unang panahon simple raman, di ba? Balakaw ra gani siya no. Bahala na niya atong lawas. Di ba Dili na siya Ang ayan dato. lang sa Sobrera. katao nga puti o No, si kantong. Kristo sa Dili man unang. siya humble. Oh, humble. Una. Tama. Diri nakita na kong liter oh pa na ganit ko nga. Diri ganit ko yung Bible. Kita. Ah. Sige te. Diri yung Bible. Ulit na kita ko ako. Basta Gaya din. Naami kuan, naami YouTube YouTube. sa Ginoo nga kuan gid sa inyo ha. Nagaban bitaw. Naami YouTube, madam, Espirituhanong Gasa. Oo, naga-live kada Domingo, naga-live yun. Kada kang gasta nga sa spirit sa inyo. Oo. Tapos kuan, kung gusto jud ka maminaw, pwede na i-type lang nimo, mugawas ra na. Nagahiling pod siya kada Domingo, live gyapon nga Tagain paghiling. lang. Espirituhanong Gasa lang ang iyang Gasa. account name. Nasa Facebook. Una po sa YouTube. Espiritanong Gasa. Spiritual gift, mama na kung sa pa-English pa. Oh, Spiritual gift. spiritual gift. Biblia, magdebate na. Magtanaw, break na sila, magliko-liko. Isa lang ang atong Diyos.
Oh, dili ko mapaw og suga, unsang reliyon suga man na. Sama na itong Diyos, di ba? Salang. Sara eh. Tuwa lang. Pero katong pag-ampo to kanina ama namo sulat ni Mateo ug Lucas amahan namo anak ka sa langit. Wa na kanta mi na. Imong isigataw sa Kay katoliko man ko ang kanta pus katoliko kadawa to mga kanta. Diyos nun man to pero ang nagkanta wa mo'y katungod nga mo awit kung wala mo nagabuhat sa inyong giawit wala na sa Biblia. Asa Naagid. katungod ta kung ang tawag gitawag tas tong Ginoo. Tubago na to tong pagtuo. Pagtuo pinagi sa buwan, ha? mga kain nga. Iyahan kita siya sa Tubig bitaw na pero tanduay na. Di ko din binlan. Tanawa na ko yung tao. No, tubig lang galing. Kanre anak ang buyo. Anak ang Ya, kung tanduay hubog gani no, kabaluta mo kung nay espiritu sa tanduay, kabaluta mo sabot. Ay, ayun na ko na nagmaoy na kay. Ang espiritu na sa tanduay, pero espiritu sa Ginoo ingnon tagdaotan. Lagi may magyabot na. Pero mamatay maragyan. Ako ha, sulugoon lang ako. Magtatabang ko sa katawang tinawag imong kauban ug abyan. Sa akong abyan ay na ako abyan. Oh, karon nagauban sa kuha. Ah, kinsa Kaya iyang magulang, ay iyang magulang. Ako ito ay Dara na ta. Siya ang nagdala sa mga. Tapos karon dito sumitabayan kay nga dito nagasubaybay ko sa espirituhan ng rasa. Yan, gusto gid siya. Gusto siya. Ya, ano ilukas na ba ni ani? Dito ganito ang iyo sa kong espiritu nga. Sakit pamadlongon din na disturb ng kalibutan sa uman ni ay. Ano? Ano? Ayan. May Dito ganito sa mga ilantan na bata, ipang-dingding. Panayuan ni mo pag Jesus ha, sinubukan lang ha. Pag Jesus, ha. Ay, gusto ko sa una ko pangayon niya. Magitay ka panahon na. Para para makapanapak ka para sa kanya mga good name, sa planda ka, mga basta natin kinabuhi ng katipag naon. Ala na, kaputan man dahil sa kanya. Ano ha? Ha? Nya, magigaway kung uban. Sa gawa na sila. Ha? Gamit na sa gawa. Igamit man na, aron ka mailhan na higugma. Paglipay kung na Maangin yung kaaway. ang problema na kung ikaw gamiton, hindi ka makabalik sa Ginoo. Mabantay ka na yung inferno. Yan nilang ko diri ay nagtuman ko silang puso. Isa na bagay sakto ni sa ako. Ay pala inuli ko kulto na dito na dilik ay siya nagamit na po. Pagligos niya na lang ko kuha ako ng process ako. Siya man grabe ako nilakay. Pinakadilik ko dito na sa pare ko dito pastor. Kaya kita na nang saan man gigamit man sila. Meron na lang doon. Nagawang pili. Kinsa dito. Wala mo may sakit di pandungan na tanah pandungan. Anong hadlok mo ka? Kaara may giposis no magdagan. Kita daw na sila. Oh, tanawa ako. Saan mo nakita ka? Ganito ha. Sa din nakita ha. Sige, Tanang sunod-sunod ka espiritu. mo. Oy, ayun mo paabot si Papa Jesus pa magpakita kay malingla mo magpag Ginoo dayon na pasudlo na nimo di daan ni bad ito. Tao, nya panid-an nimong binuhatan tao ng ito. Sulit din ipitik. Gigunita ni sigang kamot. Sisigang ka ba? Ina, silang. Ay makatingala. Kasi bingon mo sa bata sa Bismillah mo. Wala nang kita. Nga na ba siya kay Yung kailangan namin. Korintiyan daw siya. Ayaw pa malikas. Lang, hindi mo pang ilang. Pandungan na ako. At nasaga niyo sa una, maning ako ng Jesus. Ako na ng papasundi. Nakaroon na yun. Nakaroon na yun. Kumalandong mo pagkaugma.
Ang kana pa sa likod mo asa to. Dalidong. Kaya ako may katambalan, dili naman yun mo uli sa ilang siginuan. Pero ang bad, maghila. Ang mga bata, ang hila. Asa na to? Dali. Dalidong. Huwag ka ng mga bata, kahikap ka doon man ako. Katumban, dili makahikap ba? Hindi mo doon. Ano, hindi makakuon. Hadlo ko naman. Dali ba? Ni Anhi Kodri, wala na kig-away. Ni Anhi Kodri, pero isulti na ko ang kamaturan. Kigidala. Ay! Okay na, pandong naman ko. Okay naman ka. Hindi naman karubanan anak ko. Ayaw kig-away ha. Bantay. Ako, pwede ko niyo sibatan kay layo kay ko. Pero makakita ko ninyo, ingon anak tanawa ang inyong tambalan dito. Ang Diyos makakita sila. Tama, gid. Hindi ka. Kasi Huwag mo matakita tago. ka. Pamalikas din na. Ipalo niyo madam ha. Mga bata mga kay si Kristo magpasan magka-cross kasi Kristo makari magkauban kaniya karon nagduhig ko kay magpili ako nay nahabili mabuhi ha uy hindi ko kayo sa mo sa tingin mo na kaya na nagawali-wali Dili na pa na siya ba? uy wala ko'y gahom wala siya na ako nag-crossan bagod ko na ako'y cross na ako'y palansang siya nagamit ko wala ko'y gahom Ano yung siya? Ano siya gano'n? Oh. Pati ko isa din. Kita gid. Kita gid. Ngala ka, tigulang na ako. Maot na. Kulang na. Kasyo na Fran. Okay, man. Sana nang ganang. Ako mapandong ka man siya ko sa kwan. Nga natin magkabalik pa ta diri. Pagbinutan lang, basta. Akin na siya ante, kita ka na siya gano'n. Wala ni sakit ko na. Pwede na kami istorya. Bahala lang ka. Bahala lang naman. Bahala lang. Ayun, sobra kait. Ay, sobra kait. Sana ay sakit. Ano yung mga neighbor ninyo sa namin ninyo? Nagantay mga hangin. Ito magbutaw-lutaw. Naga siya bata sa North Valley Eskwela Midtake na Kani? working no. Laban ko ba? Yung tumana yung tumana na yun. Pasaylo, haroon ipapasaylo. Okay, kung naan nakik-away ninyo, mo na chance ninyo nga makita mo na ibig mas kaaway. Tama gid. Ano nakik-away? Salamat ninyo. Pero ayun po yung dayo. Saka naman di ay, ma'am, wala, iba ay pagkubi. Sa sunod, anak na po, di ka na po gamiton, anak. Control din. Diba? Ni gamiton naman, di nahinong ka magpasaylo. Patay, hinong ka. Gamiton man, ang suot. Kaya mo nila sa Biblia. Na. May panahon, may tamusok ko. Diba? Bandungan ko kamuha. Nakati mga salit. Minunyakan ta. Pare, propeta. Di tamusang mo, di tamusunti. Palagad yun ta. Di kay kita yung palagaran. Inatanawan yung alagaran ninyo. Ano to yung Diyos? Karan kami natin. Ako ba'y nagsulti sa kamatuohan? Kita, mayo akong kanimo. Isulod sa una, ipagawa sa babaw. Ako mismo bubuhat. Nya, nakasimba. Ang katolik ko naman, nakasimba sige kuros. O, dari kabalo. Unsa to gospel? Juan, Marcos, Mateo, Lucas. Wala kabalo na uli na sa simbahan, wala kabalo ang lumduman katong joke. Nya, sama na. Nabango ka. Kadis. Dala ni taga-revolto. Buhay na si Mama Mary kung ito. Buhay po na si Kristo kung nasa. Magunsa man ng revolto. Si puno ni mo ng palibot ni maging kinayawa. Naimat pa. Ano? Buhay sa imo nga, kaya nga tinto atong kasing-kasing. Tama? Sin ako nagwali ko adin nga pagtalikod ako di kunin yung paminunan. Kung gidawaton ako dinhi, o makisulti ko. Sikun sa sabay ko. Kung hindi dawaton, sikun sa lang mo. Ano yung kinakaala mo diyan? Nya, wala ka pa sa naigalan, nilitak-tak mo sa mga kailan. Ginapit na dito hindi pa makita. Ha?
Kita ka madam. Ang tingala mo, bibihira ka ba yun na tayo? Nga masukuan ng kapamahalang ba? Sa mga sinunod, anak ko pa. Kumunguha, oy, sinunod sa atong relihiyon, iwag na. Una sila daw tang binata na, nagsunda. Kumain mo, atong masukuha. Kaya siya masipin. Hindi mo mumukwag tubig. Kita ko ni. Dili de kasi pa dai, dili do. Dool gid siya. Siya. Sab ng tagboy. Wala na kasukan, was iwas kay sa ano. Kaya nga tuwa na bang paano ang atong lamas natong kinabuhi ni wala kilat. Nakabaraw na nakatawa pa takar pa ako sa mga kita. Ang problema atong ano. Kabos na rabat ta. Kita kabos naman ta diri, di na nata kabulhanan. No. Bulahan man. Di kabos pa ka nya bad ka. Bulahan kabos. Gigidagdag pa gyud ka kabulhanan no. Lisod gani kayo ang hato kay wa mi dinami bulahan ka. Mas lisod masayon pang amin yung amin makasulod. Yes, pero kung dato po ka nga mantigo po ka maginatahan po ka. Yes, bulahan. Walay dato nga dili maka tata. Walay pobre nga dili maka ambit. Para karon suti, ha? Badungan na sa anak na sila oy, tama gid na sila. Ayo apin atin na ay sambukan. Kulay gamiton sa espiritu nga na mapataas. Sa mana anay ubos. Di mo nang Ginoo. Ayaw na kamo gibati langay lang na kailangan nagsulat og mga libro. Kamana? Tagduon na dili kay mo adto mo madomingo o dili. Ha? Kani sila mahapon na. Naam na sa Biblia, matag hapon magtapok po na ang iyang mga kahit. Wala ko na. Ya, karon gani na nagpaabot na ko dito. Tambalan na ko. Ni abi lang ko sa layo ni lugar. Kabaho ko na gito. Sige na tayo. Ang ampo tugyan sa ampo Surrender. kaya kasi kita ampo sa Ginoo niya wa ta nagsurrender. Nana ba kay nalapos mo yung mga ano pas na ha. Tapos na tayo ito. Hindi pa wala sa tubig. Nakaka tubig ito. Sayang man ang Sayang palampo na. kung hindi ipakita sa buhat. Alam na pagbuhaton yun. Ako rin ba kay gasto sa doktor? Oo, kayo to siya. O, niya, wala dyan ka nagitunol. Wala. Ay, akala mo tuol lang. Kani ko na nay guys. Ay, tubig eh. Gumay sa pantan to ba na apay to sa mabira patas kalibutan man. Wala dahil lang man wala masakit ang sakit ulit tapos Ginoo ko sampo. Pero kung wala na sa traksa ang Ginoo. Ha? Or yaw na bisik ka man. Nakapandong po ninyo. Isang tinapon tinood kay magpandong po ninyo anak niya tapos wala sabot sa bala ang kasulatan. Iswati. Anak. Mga ginikanan ang kasukan. Iba na, gugmang asawa. Ngayon nga nang kapot sa kanan. Katoliko. Katoliko. Sila man namin. Kita lang yung sumuhat. Puros mga devitalized food, hindi kay kasabad ano. Mga devitalized. Let's say mong kop ha. Let's na. Anong mga sakit. Ay, dapat ikaw mahangyo kay ikaw may magkuha. Kapala lagi mo kang galingon. Sige ko hangyo. Ilis ninyo dapat iso. Na, gibawalan ko ni Nuli. Ako hinuli mo kasukan ha. Ibawal ba kita sa dire. Gusto man katama ayo. Ama? Mo na ingon sige. Tambali mo pa. Anong dili na katulog? Tungod sa atong kalibutan mo. Nya karon magsulti ko ninyo. Kay niglakaw na ko rin. Wa naman ko. Di man mo kadungog sa Ginoo. Makadungog ninyo ang Ginoo sa tungod ng nako tao. YouTube gang. Tama?
ka. Maigo lagi ka kung nakigarbo maskitan ka. Wala ha. No langanin pag gusto mo bukod. Kung mabatik dire, hindi agad na. Kamu ba? Pero may panahon dito. Kapoy ba? Si Malmat ako. Ano na po din siya. Nana ni sa imong ulo mo. Di masakit ko lang. Marap sin mandit ka. Tama ba? May kasi tuoro po na pag humandit ka. Wala ka. Ha? Imnanin sa dako. Ang makain. Ipainom lang ako. Palinom ko pa mo sa tubig. Ipadala nga ako isa. Kung ano yung nasan. Kung nag-iisulti ninyo, ha? May talikod na po. Kita niyo. Gamit siya sa Holy Spirit. Ikaw pa. Ang makakabi, init pa ng bato. Banda sa nakusis kumbahan niya. Init niya sa mga tao. Sumba. Wala mo ko nagamit yung cross. Muna sa cross, sa inyong paggamit, mabalaan, makapahawa na magyawa, magamit mo mga butang yung balaan. Pero dapat na magdadasabot ang kalibutan. Pero kung wala tayo, ang kalibutan tapuson sa kalayo. Sa una tubig. Naroon kalayo. Naa sa Biblia. Kanya, kung wala kay sala, na hindi may ka mga masunog. residue pa sa Pero kung nakay sala, sunog yun ka. Naana sa Biblia, sa pinadayan. Diya, Pero okay naman. ang pagbalik, Talaga. ang katapusan sa kalibutan. Sa Ngayon sa imong god na, itikan ka, bawal sa imong heart. Ngayon mo, mag-ititan ka. mas lalong sa iyo ka ang impyerno. Kira. Kira. Wala ka. Wala ka ng bata. Nani mo ba nani? Ano yung problema kay ikaw nakabalo, matahura ang bana niya. Ang bana mo makabalo, yung mga asawa. Nilagot kay ka, makamay. Ka. Something niya. Nako sa espiritu ng gasa, kung gusto mo makadungo. Tayo mo na ingon, ipalanog na kung kalimutan. Kaya ikaw makanakaw. Kaya nung ka. Gang, nakay cellphone, gang. Gang, nakay cellphone. Nakay cellphone. Espirituhanong gasay. Type YouTube or Facebook na Doon yung balantanan. Ano man ka. Thank you. Mas maayo ka rin ng I'm sorry din ha. Awat di rin lang. Kung kayo sa maghilap sa mga tao. Tingnan mo. Ikaw rin mo. Wala ka ako dito. Paginawan dito yung anong ko dito. Tumana lang dito. Wala ko kayo sa mababa. Gusto na na po ang mga wala lang mo ito. Kailangan magtambahan mo, nahilap pa man kami. Kami na, tao lang po magkakais. Ang Ginoo na. Nakikita rin si Papa Jesus kasi si Mama Miriam sa langit. Na mga tao, ako. Maratakan po ang daw. Balantanan.
Si Dodong ba niya? Oh, ba't sila rin yung Dahil ng Espiritu. Okay na Nag-serve na ko sa Ginoo din. Nag-serve na tapos Dakong pagtuon na. kabalo. Kasi dili na ako na, bisig dili na ako na hitapon. Pasalain na ako. Salamat. Sugay ka ngayon. Nabasa daw niya, kita daw niya ang word of God sa imong panyo. Panyo. Kita niya. Munang di anak ang gigamit. Isa mo ko na makasunod anak. Eh kung tawhanon ako na pwede na ng pulihan ko ni magbuhat-buhat. Dito mag-Bible mi sa amo panyo ra na Hindi katulay. kaya na ganun ko tutubol kang gito. Na-reflect man, projector. Projector. Grabe, no? Kana na lang yung isang madam, maro na gina. Panulti na lang ninyo. Ayan na sige dibati di ba? Ako dili kay Babray tay na. dili ko page. Unsa man ni? Unsay lang pakto? Diri na. Buhat. Pili ko yun, magwala sa Ginoo. Dili ni kay Papa. Dili ko Ya, kamo ang gamit ninyo kay Mulakaw ta. Asa imong pang? Sa YouTube na kasi nila niya. Ano? Play? Kasi makasulod mo dili yung gamit Ano play nila. do? Nuinay. Oh, Nuinay. Nuinay. Kana makuha nila sa ma-post nila sa YouTube, pili niyo na Okay ma-tanaw. kay ni ma'am. Makita na ninyo ne kay Kasi sa kong lugar. post mo na ako ne. Nakitan ko lang yung mainit ha. Okay ra. Salamat, Importante ang atong kasing-kasing. Ang tubig an. Kuha inyo mga gamit. Basta mga bilin. Kasi diri man garo na siya. Thank you. Sige, salamat. Salamat sa inyong pagdawat ya. Mamatay ta, matuto sa langit.